Opisyal na nga gitapos sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang search and rescue operations sa nahugnong landfill sa Barangay Binali human sa napulo ka adlaw nga walay hunong nga operasyon. Kini human na ugkat ang katapusang missing person ug sumala ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, ang chairman sa City Disaster Risk Reduction and Management Council, nga nakuha ang patayng lawas sa biktima pasado alas 5 sa buntag. Tungod niini niabot na sa 36 ang kinatibukang ihap sa mga nangamatay sa maong trahedya, samtang 18 usab ang natala nga mga nangaangol. Kung kahinungduman nga nahitabo ang pagdahili sa dakong pundok sa basura niadtong Enero 8, diin natabunan ang pasilidad og pipila ka trabahante. Gigamitan usab kini og mga modernong ekipo ang maong operasyon aron maugkat ang tanang biktima taliwala sa delikado ug baho nga kahimtang sa dapit. Samtang gipahayag usab ni Mayor Nestor Archival nga magsugod na ang lawom nga investigasyon sa maong panghitabo ug tumong niini nga masuta kung kinsa ang angay nga manubag ug aron malikayan nga masubli pa ang susamang trahedya sa umaabot. Is the declaration of state of calamity that finds legal basis under Republic Act 10121, otherwise known as the Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010, which includes, among others, the occurrence of natural or human-induced hazard. Gikan sa dakbayan sa Sugbo, kini si Bombo Joanna Cañete, and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!